Dili lang usapan, unom ka mga bulawang medalya ang nalangkap sa managparis nga dance sport team nga representante sa Sibiraa o Region 7 atol sa Palarong Pambansa 2023 gigipahigayon karong bag-o sa kauluhan at ibida ang ilang kadaugan sa report ni Mark Reggie Abella. Bound ang disiplina og dakong pangandoy nga makahatag og garbo ug pasidungog di lang sa Sugbo apan tibok Central Visayas mihakot og mga bulawang medalya ang mga Sugboanong dance sport team ubo sa kategorya nga single dance natin atol sa Palarong Pambansa 2023. Puros gold medal ang ilang nakuha sa single dance samba, single dance cha-cha, single dance rumba, single dance paso doble, single dance jive o grade A. Sila si Francis Dave Sumbal 17 anyos ug ang iyang pares nga si Mitch Lonnie Dinawnao 16 anyos puros mga tinunan sa University of Cebu og proud product o miyembro sa Cebu City Dance Sports. Mapasalamaton sila sa mga taong misuporta kanila, ilabi na silang coach nga si Karen Datig. Among gihalad among kadaugan sa among mga supporters, sa among sponsors, sa among coach, sa among teachers, sa among family, ug sa among uban kailangan ni support namo ug sa mga ni chair namo, sa mga official sa Region 7, sa mga staff sa Region 7 ug ni Mayor Mike Rama ug sa pinakalas ni Senior Santo Niño. Amo ning gihalad ang kadaugan para nila kay usamo sa kanang rason nga nung naabot ni namo karon, nganong nahimo ni namo karon. Salamat kayo ninyo jud. Pag sinabtanay o pagsalig sa usagusa ang nahimong yawin nilang duha aron maangkon ang spotlight sa dance floor. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.